May gabi sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan nato dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong buluhaton, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagilain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pagampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubong pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Philippians chapter 4 verse 4. Pilipos kapitulo 4 bersikulo 4 ang giingon dinhi. Managkalipay kamo diha sa Ginoo, usbon ko, managkalipay kamo. Rejoice in the Lord always. Again I say rejoice. Ang atong buhi nga Dios, mga kaigsuunan, matinud-anon gayud kaayo nga nagasustinar ug nagabubo sa iyang grasya ug panalangin alang sa iyang mga katawhan, gumikan kay buot sa Ginoo nga kita magmaya diha kaniya. Kung ato lang untang dawaton ang probidensya sa Ginoo, whether bugat nga probidensya or gaan nga probidensya or favorable providence sumala sa atong pangagpas, mga kaigsuunan, kung atong dawaton nga kining tanan ekspresyon kini sa Ginoo sa iyang gugma alang kanato. Unya giingon biya sa Bible, all things work together for good. So tanang gitugot o gitakda sa Ginoo nga masinatian nato, this is really for our good. Ekspresyon kana sa gugma sa Ginoo. And because of that, we have all the reason to rejoice. Ang Christian life, mga kaigsuunan, kabubuton gayud sa Ginoo, nga atong kasing-kasing mapuno sa kalipay, gumikan kay iya kitang gitakda ingon nga asin ug kahayag sa kalibutan. Ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, iyang kabubuton nga ang iyang mga disciples adunay pinasahi nga kalipay sa ilang kinasuluran. And Jesus Christ explicitly wished their joy to be full. Ug daghan kayong mga rason, mga kaigsuunan, nganong kita magmaya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. And ang pinakadako nga rason is that giluwas kita sa Ginoo gikan sa pagkaulipon sa sala, gikan sa silot sa sala, o gidugang kita sa Ginoo ngadto sa iyang pamilya, ang iglesia. Ang atong mga privileges rather, ang atong mga panalangin nga na-enjoy, ang atong paglaom, kining tanan, mga kaigsuunan, sufisyente na, igo na aron kita magmaya sa atong kasing-kasing. Ug ang atong kalipay, mga kaigsuunan, kinahanglan nga makit-an kini pinaagi sa atong gratitude, kining mapinasalamaton nga kasing-kasing. Daghan kayong mga tawo nga ilang gidawat ang mga panalangin nga gihatag sa Ginoo kanila, ilang gidawat, and yet kanunay nga reklamo sa ilang kinabuhi. Kanunay nga grumble all of the time. Gamay ra gani nga pagsulay, dali kaayo sila mo reklamo, mura og bugat na kayo sa nga tanan, to the point nga nakalimtan na ang dili maihap nga panalangin sa Ginoo nga iyang gibubo sa atoa all of the time. All of the time. Wala gayoy kahayag sa ilang mga panagway. Gumikan kay daghan kay silang makita or sa tanang situation makakita gayud sila og rason nga magreklamo. Unya ang ilang ekspresyon sa ilang baba, sa ilang panagway, dili gayud malipayon. Now that is a very poor and that is miserable way to live. Kining mga tawhana dili gayud makita ang asin ug kahayag sa ilang kinabuhi, ug wala pud sila nakatabang sa mga katawhan sa palibot nga mahimong sadya ang ilang kinabuhi. Kinahanglan nga ikaulaw nato kana nga matang sa pagkinabuhi, mga kaigsuunan, because God wants us to become salt and light of the world, and that will never happen kung ang iyang mga katawhan naara og bagutbot, naara og reklamo. Instead of finding reason nga magreklamo, let us find reason to rejoice. Mugani nga ang giingon ni Santiago sa James 1:2, consider it pure joy when you experience trials of all kinds, because
our faith is just being tested. So this is God's will for us, that we will be thankful at all times. So instead nga murata og baki nga nara og bagutbot, nara og syagit mga kaigsunan, kinahanglan nga atong awiton sa matamis gayud nga pamaagi ang kaayo sa Ginoo. Sala gayud kaayo sa nga tanan nga atong pilion nga dili kita magmaya diha sa Ginoo. This is a command. Ang atong teksto ning takna sa kagabihon is a command. Rejoice in the Lord always. And again, I say, rejoice. Kung always gani, apil ang mga bugat nga mga situations. Apil ang mga kahimtang nga dili favorable sa atong pagbanabana, pero apil na siya sa always nga magmaya kita diha sa Ginoo. To be able to pray and to be able to call upon the name of the Lord our God is already a blessing. So sa tanang situation nga atong masinatian, let us rejoice and let us continue to express confidence in God. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong ning takna sa kagabihon ug atong gipanghinaot uban sa grasya ug tabang sa Ginoo nga atong spend ang nahabilin nga mga oras or adlaw or katuigan sa atong kinabuhi nga aduna gayoy pagmaya diha sa Ginoo. Ania kami karon sa Baybay Leyte. Nagland travel me from Davao to Manila, and this is really our plan nga makaabot mi sa Manila ugma Friday at least. Karon gani untang adlaw Thursday, pero wala gayud gitugot sa Ginoo, gumikan kay na guban mi og sakyanan. Ang sakyanan sa among kauban na guban sa dalan, and it is now being repaired. So tanan namo nga mga schedule naligsan. Pero ang giingon man gud sa Biblia, ayaw pagreklamo, be anxious for nothing but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your requests be made known to God. So consider all things as pure joy. And this is indeed a challenge, but we rejoice gumikan kay nahimong fruitful ang among pagka-stranded karon sa Baybay Leyte sa panimalay ug sa buluhaton ni Pastor Ephraim Castos. So all things work together for good, and because of that reason we rejoice in the Lord. Ug hinaot nga sa atong pagduol sa Ginoo diha sa mga pag-ampo ning takna sa kagabhion, ang atong kasing-kasing gidominahan sa kalipay, pinasahi nga kalipay nga gikan lamang gayud kaniya. Magampo kitang tanan. Salamat o Dios for reminding us to really rejoice in you, to really be thankful, to serve as salt and light of the world by refusing to be gloomy and by refusing to be complaining at all time, grumbling and pouting. Help us to this end, O God. Help us to glorify your holy name by exalting you at all times. Ug tabangi kami sa among mga pag-ampo ning takna sa kagabhion. This we pray in Jesus' name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.